Bawa dito ka. Ano ma? Lupit. Lupit lang. Lupit kayo. Ito kalab nga na ko. Welcome snow. Ay pa no. Nalay, di ba mamunggo sila diha? Asa mo sa Kudalopi, ma'am? Sa Bacayor dapit. Asa man ta dapit ma'am? Ato di. Asan ko daw yung rubli? Ano buhol? Rubli? Hindi oy. Sorry, daw bro na kanang kuan. Danaw na. Sampas, makababot ka, sige tayo na niya, kopya. Nabalik mo sa unit ang nakatay backflash. Namutoy na hali pa kinao. Kopya, sawan, sila sa di na mo bawantiyan ang mga kauban. Sorry, kanang mag-check siya din na mo ano. Kopya backflash, ayan na sila pabantiyan backflash, masig mawinaot niyo na. Ay, sorry, balik ko sa kayo net with hotel. Kapi, bisong paling sabi, bisong hotel, o net with Sige pagtrabaho sa mga kusunay. Sige pagtrabaho sa mga kusunay. Dito niya ako. Kopya, proceed, 054, para bisong hotel. Kanang kapitol dito eh. Kopya, 054. Kanang. Amaron. Kanang kapitol na. Ito. Padong na ni Sinjo. Dala din mo to oron. Doon naman. Doon yung kapitol sa Laimi oh. Asa mo tangulit ko? Mari dali ko. Oh, labay dami ani Guadalupe. Guadalupe naman ka? Oh, Guadalupe din eh. Guadalupe na ni. Oh, labay namin sa kapitol. Saan nga building? Kapitol. Ay, bibo lagi. Oh. Pila pa kali ko Sa duha tulo na lang. Tulong gagmay. tulong gagmay liko ko no. Before babot sa ila. Additional ko 1 unit with hotel. Wala sa paglantis na magigay. Nasa rin mo paglas. Aliw ka, di sa magigay. Diba ba yun ito yung isang? May gabi, madam. Siyabot na ko. Yabot man ka. Isda na. Sinugba mo dahil, Amy? Lami man. Alay. Kauwa ba na niya? Sa'yo pakalo niyo. Nakabod si Nana nga. Iba mo siya pabuta. Kasi kabog na ako. Iba siya. Kasi baligyan ni Kuan. Ang dumi? Sa makamali pa. Masa dia mereka? Kisah orang kwarto dia.
Ha? Hindi na. 5 minutes later. Ning, guys, madam away. Jesus manangin nang ikulimbat. Asa kami manunong ron. Ako'y kalibutan, mag-ilis na kuno. Lagi lang mag-istihan di ah. Edit sunod di, as madam di ah. Oo, ang lamag. Ha? Madam ay. Madam. Pitaw, maglakaw miron. Baniliya sa midapit. To ako kayo asa ko na nabit-bitin. This time pa nga nagtamak-tamak na rin ilang lugar. Paano ko? Naganote. Anis man ko ni Emilio. Ito na rami silong. Ano ito naman? Ano pang natin? Ang giputang na ko. Walang sala. Walang budha. Asa din mo ron, una. At ko, pagpal ko sa doktor, kasi pwede gipayad ang Mrs. Dani. Baya na. Ha? Parang bata. Porto. Alas 10 man mo ang lady dito. Sa? Una niya, masama tayo. Hoy, mga madam sa likod. Okay, bugasa. Ako lang yung consent. Nakaya, may barber na yun. Barber eh. Gana, ganang. Tao ta? Na? Ay, nangugog dahil. Magbuhok. Ay, gana ka na. Bye. Sorry, bisa grabe init ah. Nagikawa na ko nila Emilio. Wag na. Asa ka? DJY? Iwan kamu. DJY? Ano, wala lang ako so 100 na. Okay, bato, 180 man. 180. 180 dan, 185 ra. Ay, di mo pangumpa. Sige, bubaliti. May kung takutang. Gusto ko pagbitbit. Datang sakjanan. Datang sakjanan kasbol. Masih buis na gana. Ito ka kabidyo dito ako. Ay, dito ka rin. Oo. Kita kasang mga sa sintara to. May mga cup na mga disposable. Oh. Ganda. Di pa mabutag or di na mabut or di na takabalik mabutag birthday. Ha? Di na takabalik kung si Bumuno pag birthday. Okay, kuha naman ron, 18. Nabi kubasa ato na bihang asa kagikan nilang kubasa no. Nasaan sa? Napunong na yung pagbuti ko.
Diba, ilang mga manggaani, mga kubasa oh, tinarakman. Hanggang Indian sinting sa. Bukul bilang ko sa 20. 20 kilo? Ba't ko sa itong buo? Ang kilo. Ang sanggok mo itong kiingon. Nay, kubasa oh. Lagi pang buong ra oh. Huwag ko sa kansag nga po man ron. Mas mabili na. Pasong yun eh. Wala mo ito tindahan ni Gigan. Kaya nga naman sa akin natin. Hindi ko kubigoy na nakagmang. Isa yung tinira ito. Nagmang. Sa may palitan ng ka. Ilang din ka. Ilang humit. Rato rabat to ilang humit. Kubasa oh. Putik sa pag-idya. Nurot ang libot-libot ang Cebu. Unang adlaw pa gani ron. Umasa pa. Pero tangad. Kapit lamang. Nagbot-libot na may. Naibilo. Asa namin ni Pudong. Unang adlaw pa ni Zako. Oh. Asa mas dulin nga yala SM. Hindi makalita kasi po yung mga Yalla. Yala nang tamanang. okay ba? Oh, Yala. yasa Yala na lang ni. Kibar ka lag sa manang sa yala. sana all. Masisya lang yala pero lag sa manang yala. Para magdaan ay silog libot-ibok Cebu. Ang angin mo siya nga umaasa sa kata niya. Yala. First day pagaling unahan ninyo. Yala na lang. Yawag maasa man napod. Ang bawaan na raw umaasa pa. Sana all. Naturo ko na sa kwarto ng tago ko sa kwarto na. Oh, dito ko tama siglang. Matoy kolon. Karbon. Carbon. Karbon katukunahan. Nakula ko ang tukunan ko. Man karbon. Yala. Hindi ka ito ang mangingatan. Kolon. Ha? Di ba katong nga to na masaw na kay kuan mo to? Masa to si Malara man to asam tumagi na to to ani. Nakalayo to. Ha? Sa south to. Murti nga tuan lugay ng panahon. Sinura yung kawan? Dili sila Nolbin nagsinsin dito si Upaw. Mama ni Nolbin na kanto to sa una kanang sila nag-explain na. Kuan, palagkat. Pero dili to sa Pertres ginunguan. Asa di mo luon mo ni? Di miloon. Asa? Tagbilaran. First, Ah, dito si mo. Asa sila nung ato dai? Siargao? Argao. Argao? nagaw mo to ilatata di. Argao. Ilang. Lugay naman to. 2,000 sa Oh, Argao si Zizin. Si Argao si Jinjin. Dagit si Jinjin. Asa di ka sa kasapit? Argao din na Kung Argao sila na, bubuon sila. Dili miloon, tagbilaran mi. Abot na mo kon sakay migbas pa dong si Mala. Mura to, hanggang duman. Lugay na to kadso. Hanggang may pa na sila budoy. Kami ra pa to Upaw. Sa katuhira. Tantad na to. Matoy kolon. Karbon. Carbon. Karbon katukunahan. Nakula ko ang tukunan ko. Man karbon. Yala. Hindi ka to ang mangingatan. Hindi mo kaya kulon man. Kulon. Ha? Di
Makatong na nga to na masaw na kay kuan mo to. Sa to si Malara mo to asam tumagi na to ko ani. Nakalayo to. Ha? Sa south to. Murte nga tuan dugay ng panahon. Sinura yung kawan? Dili sila Nulbin nagsinsin dito si Upaw. Mama ni Nulbin na kanto to sa una kanang sila nag-explain na mo. Kuan, palagkot. Pero dili to sa Petres ginungguan. Asa di mo luon mo ni? Di miloon. Asa? Tagbilaran. First Ah, dito siguro. Asa sila nung ato dahil? Siargao? Argao. Argao? Nagawa mo to ilatata di. Argao. Ilang. Lugay naman to. 2,000 sa Oh, Argao si Zizil. Si Argao si Jinjin. Dagit si Jinjin. Asa rin ka sa kasapit? Argao din na ako. Kung Argao sila na, bubuon sila. Dili miloon tagbilaran min sa abot na mo kon sakay mig bus pa dong si Mala. Mura to ang duman. Lugay na to kadto. Gagmay pa na sila budoy. Kami ra pa to Upaw. Sa katungira. Tandaan na to. Hindi na mag-inunan na. Hawi bagod. Asa man ta? Endes kuno. Kaon. Ondes. Unahan daw pagaling ron. Asa ni Im? Ayala. Ni sa amin sa mata. Suri-suri na bitaw tan sa pwedeng pangita. Nahimo? Sana all. Kuya mo ni mga badsay kaban. Di mata mabuntas. Jadi diesel man kaon. Soy lingaw kaon. Kapoy lakaw kanina. Ano saan nga pagkaan ni Palabok. Laon sa ni? Napa? Siya rong magniwang inigul Cebu? Aw buhol? Ha? Napagirain ki order na ni? Saan pagkaan? Sa pagkaan nga na? Asa mo nakita na em? Ha? Pagkasinsik na? Di ay.